Maayong buntag kanatong tanan, atong iapil nining santos nga misa karon kining mga mosunod nga intensyon. Pamisa pasalamat kang Senior San Pedro, Senior San Pablo Apostol ug sa Birhen sa Kaluoy, sa mga grasya nga among nadawat ug kabaskog sa among panglawas. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat. Pamisa sa kalag ni Luz, Arlen, Hanley, Ernesto, Eugenio Sr., Amado Jr., Amado Sr., Maura, Ines, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Misa pasalamat sa tanang grasyang nadawat, ilabi na sa gasa sa kinabuhi, maayong panglawas o proteksyon nga gihatag, ilabi na sa mga mahal sa kinabuhi, nga naa sa lagyong dapit, alang usab sa kaayuhan sa tanang masakiton, lawas ug kalag. Pasalamat sa tanang grasya nga dawat ug kabaskog sa lawas. Pamisa sa mga kalag nila Francisco, Valentina, Filomena, Eusebio, Nicasia, Alejandro, Rogelio, Marie Grace, Ginalyn, Miguel, Eulalia. Pamisa ug pag-ampo ko sa ako pamilya nga hatagan ug kabaskog sa lawas, ipalayo sa sakit ug disgrasya. Pamisa pasalamat alang sa Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo, Birhen Medalya Milagrosa, San Jose, San Pablo, San Antonio Abad, ug alang usab sa mga kalag nila Nisirata, Honorato, Epifania, Isabel, Milicio. Thanksgiving Mass for the 70th birthday of Norberto Toyor for good health and more blessing. Pamisa pasalamat sa additional members sa among family, uban sa pangama ni Our Lady of Piña Francia, Birhen sa Simala, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Fatima, Our Mother of Perpetual Health, San Pablo Apostol o sa Tanang Santos o Santa sa Langit. Misa pasalamat sa Blessed Trinity, Santo Niño, Divine Mercy, Saint Joseph, Saint Paul the Apostle, Saint Roque, Saint Anthony, Saint Pedro Calungsod, Saint and Saint Jude Thaddeus. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat, uban sa pangama sa Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Pamisa sa mga kalag ni Maria Agnes, Alfredo, Edelberta, Raimonda ug Pedro. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat, pamisa sa mga kalag ni Pedro, Juliano, Emiliano, Basilio, Irenia, Nicolasa, Gregoria, Modista, Irenevi, sa mga kalag nga tanan sa purgatorio. Pamisa sa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, ilabi na sa gasa sa maayong panglawas sa akong pamilya. Pamisa pasalamat sa tanang grasyang nadawat o kabaskog sa lawas. Pamisa pasalamat sa kaluwasan sa gikahadlukan nga virus ug sa kabaskog sa lawas. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug pamisa sa mga kalag nila Pasiana, Julian, Celso, Alef, Evaristo, Lucila, Sofriano, Felisa, Crisanto, Bienvenido, Marcelina, Jacinto, Tansyong ug mga kalag nga tanan. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat sa pangama ni Senior San Pablo Apostol, Senior Santo Niño, Birhen sa Kaluoy, Birhen sa Regla, ug Birhen sa Simala. Pamisa pasalamat sa kabaskog sa lawas sa akong tibuok pamilya, palingkod family, ug pag-ampo alang sa tanang mga katawhan nga naapektuhan sa COVID-19 nga unta papaso na ang atong labaw na sa atong labawng makagagahom. Pamisa sa mga grasya nga nadawat sa maayong lawas sa kanunay sa tanang ug pamisa sa tanang kalag sa purgatorio. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat labi na sa maayong panglawas. Pamisa pasalamat sa grasya sa kinabuhi ug pasalamat sa mahal nga Birhen Maria. Pasalamat sa mga grasyang nadawat ilabi na sa trabaho ug negosyo. Taas nga kinabuhi ug maayong family, Lubertinos family ug sa tibuok kalibutan. Pamisa pasalamat alang sa adlawng natawhan sa mga grasyang nadawat adlaw-adlaw ug sa maayong panglawas. Pamisa alang sa
13 katuig nga death anniversary ni Miguela. Pamisa usab sa kalag ni Guillermo Sr., Marcelina Marcidita Sotero Junicia. Pamisa pangamuyo nga mawala na unta ang COVID-19. Pamisa sa fast recovery ni Romulo Esteliore Jr. o pamisa sa kalag ni Hunyo Sr., Pasita Amada Feliciano Johnson Sr., Linda Cilia. Pasalamat sa Divine Mercy sa mga maayong panglawas sa proteksyon o sa mga grasya nga nadawat kanunay. Pamisa alang sa mga kalag nila ni Samuel Martina Gregoria Fausto Maribel Felix Eugracias Nicasio Jr., Eutikio Lucia Rafael Arsinia Catalina Pilahio Provincia Raimundo Eunicia Hermenegildo Dominador og Anisito. Pamisa sa kalag ni Espiridion Teresita Cecilia Graciano Lucrecia Victoria Carlito Sr., Remigio Luz Lilito Anyano Anisita Aurora Adelaida Lucrecio Vidal Josefino Vicente Gregorio Apolinario Ingracia Flaviana Dionisio Loreto Demetrio Modesto Meropo Francisco Bautista Crumuel Regina Manuel Angela Agustin Zacarias Casiana Potasio Saturnino Romualdo Ana Columbia Eulalia Adelaido Ariston Hiraldo Rustico Victoria Hirike Janjan Melicio Sr., Epifania Eustaquia Magno Ursula Benjamin Francisca Erenio Froilan Rafael Enrique Camilo Claudio Felisa Juliano Dionisio Sr., Jacinto Jr. Sr., Dolores Hervasia Gregorio Julio Martina Carlito Sr., Maura Pilahio Haynes Oscar Ponciano Rosa Ann Hans. Pasalamat sa Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo, Birhen sa Medalya Milagrosa, San Jose, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador, San Roque. Pamisa sa ika-15 katuig nga kasumaran sa Julian Batch. Pasalamat alang sa kalag ni Ivy Florentino Sr., Margarita Iodigario, Vicinta Rogelio Halad ni Aurea Esteliore. Pamisa sa kalag ni Ingracia Blas Benigna, Felix Felisa Saturnin, Consita Concordio Roger Rolly Francisca Hermenegildo, Anselma Luberato Inurata Inonhenio Concordia Eleno Zinaida Narcisa Ronald Clint James Mary Ann Braulio Canota Macaria Antonia Pasita Norma Dionisio Manuel Anyanas Rodrigo Jonas Juanito Evagria Bonifacio. Pag-ampo kang San Roque sa adlaw nga tanan. Maluluyon nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian. Diha kang Senior San Roque. Aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayos sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudes nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit ug mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod o Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga panungdan sa imong matamis o yamot nga anak, ug tungod sa mga bertudes ni San Roque nga among langitnon nga tambal. Ingon man, giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika,
ang Santo Papa nga Pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos, aron mapadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug sa mga erehes nga dili binunyagan, managbalik ug moila kanimo, ingon man, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang mga anak sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilo nga infernohanon sa mga sala, aron kaming tanan, mubati sa katamiis ni ining langit nun nga tambal, ug maabot namo tungod kaniya, ang dayon nga katamiis dito sa langit. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanaon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daot. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami igapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tigyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Heso Kristo, ganguma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mana usab kinimo. Mga igsoon, kani atong Santos nga Misa, padayon gyapon na atong mga pangamuyo ngadto sa Ginoo, pinagi ni Señor San Roque, nga unta kita, kapanalipdan kanunay sa maong hadla sa COVID-19, o atong ipangamuyo ngadto sa Ginoo nga unta kining atong mga gipang-atubang nga mga problema kita makakaton ug atong masabtan ang kaayo sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Ug aron nga ngayon kita mo sa ulog ni Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagagumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ug dakuy amot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala busa nang amoy magugang Santa Maria kanunay ngulay sa tanang mga anghel mga santos ug kaninyo mga igsuon aron niyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy-ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga makinadmanon ug mahigugmaon tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug agaka nga among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimog sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Ug wala madugay mihubas ang sapa tungod kay wala nay ulan. Unya, giingnan siya sa Ginoo, lakaw ngadto sa Sarefta, sakop sa Sidon og puyo didto. Suguon ko ang usa ka byuda sa pagpakaon kanimo. Busa miadto siya sa Sarefta, ug sa pag-abot niya sa ganghaan sa syudad, may usa ka byuda nga nangahoy, ug gitawag niya ang byuda ug giingnan. Palihog dadi ako jutang tubig aron makainom ako. Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag na usab niya ang babay ug giingnan. Hatagi usab ako gamay pan ug miingon ang byuda. Saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako makaluto og pan. Aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina ug diyutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutuon ko kini alang kanako ug sa akong anak, aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Ug miingon kaniya si Elias, ayaw kabalaka, buhata ang giingon mo, apan himui una ako diyutay torta, ug dad-anganhi kanako. Ug pagkatapos paghimo usab alang kanimo ug sa imong anak. Kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana hangtod nga paulanon na sa Ginoo. Milakaw ang byuda ug gihimo niya ang giingon ni Elias, ug wala siya kabsig kalanon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina ug ang lana, sumala sa gisultis sa Ginoo, pinaagi kang Elias. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ginoo, ipadanag kanako ang imong naong. Ginoo, ipadanag kanako ang imong nawong. Sa akong pagsangpit, tubaga ako, O Diyos ko. Nga matarong ikaw nga naghupay kanako sa akong kagulanan.
Kaluy ako o pamatia ang akong pag-ampo sa mga tao nga hamili. Hangtod anusa magmatig-a ang inyong kasing-kasing. Nganong nahagugma man kamo sa makawang ug mangita sa bakak. Ginoo, ipadanag kanako ang imong nawong. Hibalui nga ang Ginoo nagabuhat ug katingalahan sa nagtuo kaniya. Ang Ginoo mamati kanako sa akong pagtawag kaniya. Kahadlukin ninyo ayaw kamog pagpakasala. Pagpalandong kamo diha sa inyong mga higdaanan, diha sa kahilom. Ginoo, ipadanag kanako ang imong nawong. O Ginoo, ipadanag kanamo ang imong naong. Gihatagan mo kalipay ang akong kasing-kasing. Labaw kay kun magdaghan ang trigo ug bino. Ginoo, ipadanag kanako ang imong nawong. Ang Ginoo manakan ninyo. Manaw sa Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. ikaw, O Ginoo. Mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, kamo ang asin sa katawhan, kung ang asin kawadan sa iyang kaparat, unsaon paman pagpabalik sa kaparat niini. Kini wala gapuslanan og angay na lamang isalibay og tunob-tunoban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan, ang syudad nga nahimutang sa bungto dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan, kundi ibutang gayud sa tungtunganan aron makadanag sa tanan nga naa sa balay. Busay padanag gayud ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdaig sila sa inyong amahan nga atuas sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Jesus tell us to share, to let go, to give, to let our light shine so that the world might know that we are His followers. Mao ni atong himuon nga isip principle of attraction sa atong mga kaigsuonan, mga igsuon. Labi na kita nga nasa simbahan, mga daily church goers, mga lay ministers, maunta ni ang naa kanuna sa itong hunahon nagkasing-kasing, mo paambita sa unsay naa nga gihatag sa Ginoo kanato. Mao na nga kita ang tanan, isip mga sumusunod sa Ginoo, kita ang asin o kahayag sa katawhan. Let us share our talents, skills, and treasure for the sake of God's kingdom. Busay padanagayod ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat o magdaig sila sa inyong amahan nga atuas sa langit. So kung makakita sila sa ato mga gipaambit nga mga abilidad, ato mga skills o atong bahandi ngadto sa mga tao pinagi sa pagtabang, magdaig sila sa atong amahan sa langit, dili kay atong kaugalingon mo'y daigon sa mga tao, no? Niagan ita sa simbahan, no need nga ma-publicize ang atong diha sa simbahan. Importante nga naghimo tagmayo nga to sa atong isikataw asin og kahayag aron sila magdaig og maghimaya sa atong amahan. Mga pag-ampo sa katawhan,
Ang Dios mao ang atong magbubuhat ug amahan, nagpadayag sa iyang kaugalingon, pinagi sa iyang anak, pinagi sa iyang espiritu. Iya kitang higugma og buot siya nga sa Jesus atong mailhan ug higugmaon moingon kita, Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan magbubuhat sa langit ug yuta, tabangi kami sa pagtawod sa imong mga binuhat, sa pagpaugmad sa kalibutan ug sa paghimo niining mabungahon alang sa kaayuhan sa tanang mga katawhan. Mag-ampo kita. Ginoo nga among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, imong gihimo ang imong gugma alang sa tawo nga makit-an diha sa imong hinigugmang anak na si Jesucristo nga nakigusa sa among manunubos. Tabangi kami sa pagpapaniya ug pagpadayon nini sa yuta sa tahas sa pagdala ug kaluwasan ug kagawasan alang sa tanan. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, imong gibuo ang imong kinabuhi ug ugma, pinaagi sa imong balaang espiritu ngadto sa mga kasing-kasing sa mga katawhan. Tabangi kami sa pinaagi kaniya sa pag-alima sa unsay nasamdan, sa pagpahumo kung unsay tig-a ug pag-init sa unsay mabugnaw. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, himoa kining katilingban ug ang tibuok simbahan nga mahimong buhing timaan sa imong kaugalingong katilingban sa gugma. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, himoa nga ang among mga gagmayng simbahanong katilingban uban sa tanan nga niya karon dinhi nga usa ka timaan sa imong mahigugmaong presensya. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Dining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalain-laing tinuuhan ug sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Ginoo nga among Dios, mahimo kagayod nga sukaranan ug kahulugan sa among mga kinabuhing Kristohanon. Unhi kami isip mga nagpapanaw nga katawhan sa kahingpit sa imong kinabuhi ug gugma diha sa kayusa sa Espiritu Santo pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron nga kung inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagtimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tanawa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo, dawata mag-asa nga among gihalad o tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Mahanaw sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo ng gibayaw Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. angay umata. Santos nga mahan Dios nga tunhay magagahom sa tanan. Angay umatarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay pinagi sa imong hinigog mga anak ang imong gitukod nga among banay sa katawhan. Pinagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat magalagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busaban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, doyog silang way hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa kadaugan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa pintasan. Daygon ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining mga gasa. Aron mahimo kinalang kadamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may gawa siya upan, may pasalamat kanimo, may pigas bidaig, mihatag nini nga to siya matinun-an umingon. Dawat akin ninyo nga tanan o kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, migawa siya sa kalis. Ipasalamat kinapag-usab bidaig, mihatag nini nga to siya matinunan o miingon. Dawat kini o Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik na. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw na Hesukristo, gahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang mo lagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. O ba ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel, among obispog sa tanang mga pari, ug sa tibok mong katawhan nga imong itubos. Hinumdumi ang imong mga anak, labi na sa mga kalag nga amo karong gihandom sulo ning santos nga misa ug sa mga kalag nga walay nagahandom kanila. Alang silang kapaulayan nga dayon kapasayloan sa ilang mga sala. Sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw ta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among magisuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong panagway, kaluoy kaming tanan. Himo ang kami ang ayan na makambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton ata sa katuigan. Uban kanila ami ikaw nga daygon ug ami ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Para magampo kita samahan ato pangadjion mga pulong itudlo nato sa atong manonobos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan. Wabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanunan mo sa matag adlaw, hihatag ka namo karong adlaw, o pasilua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nini panahon aron tinabangan sa imong kaluoy.
Mahaligay kami ganunay sa salaw may layo sa tanang kasamok samtang nagpaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang inharian, ang kahumog ang himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoo nga Hesukristo na iyon ka sa imo mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Mana ang sakit. At ibagit antiman sa to pananginigsunay, palagdait mana kaninyo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulhang katong sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawan kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Pag-ampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan. Sa pagkalawat kanimo sa akong tanan. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako. Ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nga naha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, ibubo ang Espiritu sa amo mga kasing-kasing, nangamuyo kami Ginoo sa iyang paglamdag si San Efren, diakono, nalipay sa pagawit sa imong santos ng mga misteryo sa iyang gahom, malipay siya nga mialagad kanimo. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Orasyo Impirata para sa novel coronavirus. Diyos among Amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapanangdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupok kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ining maong virus nga nagdala sa makalilisan na sakit. Giyahin ang mga kamot ug lamdagi ang mga una-una sa
sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug tinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab ng mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios ng langgam. Nangalyubo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, Iampo. iampo mo kami. Ginoo man na kaninyo. Manaw sa Manalangin kanyo mag-ama Dios ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang misa, dadun nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.